Pito ka mga bagong patrol vehicles ang gi-turnover sa lokal nga gobyerno sa General Santos City ngadto sa SWAT, Joint Task Force Gensan, Traffic Enforcement Unit, City Mobile Force Company sa General Santos City Police Office, Civil Security Unit ug Traffic Management Unit. Mismong si Gensan City Mayor Lorely Pacquiao ang personal nga mi-turnover sa mga sakyanan. Natigayon ang pag-turnover atubangan sa General Santos City Hall building niadtong Lunes, Agosto 8. Pinaagi niini, mas mapadali pa ang pagresponde sa mga otoridad sa Gensan hilabi na sa panahon sa emerhensiya ug assistance. Sa susamang adlaw, nang hatag sabog TISDA toolkit si Mayor Pacquiao sa mga benepisyaryong may pailawom sa Special Training for Employment Program CONSTEP sa TESDA. Busa nagpasalamat si TESDA Provincial Director Ilcid Castillo kang kanhi Congressman Bobby Pacquiao ug City Mayor Pacquiao sa ilang nahatag nga tabang. Sa mensahe ni Mayor Pacquiao, gilaraw niini ang iyang mga plano aron mas makatabang pa sa TESDA, apil na niini ang pagpatukod og training centers sa mga lagyong dapit sa syudad. Gawa sa TISDA toolkit, muhatag sab og 15,000 pesos nga cash si Mayor Pacquiao sa 800 ka mga benepisyaryo. Sumala sa mayor nga walay laing tumong ang pamilyang Pacquiao kundi mapadayon ang pagtabang ug mahatag ang tiunay nga pagpanerbisyo sa katawhan sa Gensan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.